Sadya usab ang pagsugat sa bagong tuig sa lain-laing dapit sa Central ug Eastern Visayas. Ang detalye sa report ni Fem Marie Dumabo. Pabuto ug pagsaba-saba gamit ang kaldero ang gihimo sa pipila sa taga-Dakbayan sa Talisay sa pagsugat sa tuig 2026. Taliwa sa kasadya, nagpasalamat ang Talisay City Police nga nagmalinawon ang pagsugat sa bagong tuig. Happy New Year, everyone! Sa inisyal nga monitoring sa Talisay City Police, wala sila'y alarm mga girespondihan subay sa kasaulugan. Wala usab sila'y natala nga mga biktima sa pabuto, fireworks display ug stray bullet. Butang nga gisigundahan sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Matod sa otoridad, dako og natampo ang publiko sa pagsiguro nga luwas ang pagsugat sa bag-ong tuig. Happy New Year! Pagsaba-saba o gipaagi sa pagkaon ang gibuhat sa kadaghanan sa mga taga-Tagbilaran City sa Bohol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Sa Graham Avenue, daw walay kahumanan ng mga pabuto ingon man display sa mga fountain fireworks. Wala usab palabya sa mga tag-iya sa mga motor ang pagpatingog sa ilang mga busina. Samtang parte sa karsada ang gisiradan alang sa usa ka exclusive street party. Bibo usab ang bagong tuig sa Eastern Samar, sama na lang sa mga lungsod sa Canavid ug Dolores. Gitaod ang mga turutot sa mga tambutso sa motor. Samtang nakadani sa atensyon ang mga residente nga nakalinya sa kilid sa highway pagawas sa lungsod. Ilang gitabangan og pukpok ang railings aron makamugna og sound. Ug aron masiguro nga luwas ang pagsugat sa bag-ong tuig. Sa lungsod sa Canavid, nagtapok ang mga residente sa G Park Plaza ug Public Market para sa year-end countdown sa LGU. Gawa sa mga pabuto ug fireworks, highlight ang saba sa tambutso sa mga motor nga nagtapok sa susamang lugar. Matod sa kapulisan, nagmalinawon ang pagsugat sa bagong tuig. Uban ni Clans Gabuti no Rod Prado, Fe Marie Dumabo. Balitang Bisdak.